Kung Pareha imo gani. nagnaong nimo kana no, murag kalagot guro na. Oy kay katong imo gani nga pulos man gid ito mga kuan kani ako tinarong gini. Kana usang isda nga Sigurado magkalagot. kanina parehag naong nimo kay makalagot man ka. Dili daghan na akong parehang. Basta kay tinuod da. Makalagotan ako Sa lang niya. isda. Oh. Parehan nimo. Piste ka. Piste ka.